Padayon ang orientation kalabot sa mga programa ug serbisyo nga gitanyag sa City Health ngadto sa 47 ka mga barangay dinhi sa Dakbayan nga gitambungan sa Barangay Kapitan ug mga SK Chairman. Mayor Acosta nakadaig sa gihimong lakang sa City Health para sa maayong panlawas. Aniya ang kumpletong detalye. Nanguna si Oroqueta City Health Officer Dr. Al Joseph Guantero sa gipahigayong usa ka adlaw nga orientation kalabot sa programs and services nga gitanyag sa City Health Office ngadto sa 47 ka mga barangay sa Oroqueta City nga gitambungan sa mga barangay kapitan ug sa mga sangguniang kabataan chairman niadtong January 23, 2024 didto sa Lumantas Riverside Garden, Layawan, Oroqueta City. Ang tumong sa naasoy nga orientation mao ang pagpahibalo sa City Health Office sa ilang mga programa ug mga serbisyo nga pwedeng ma-avail sa mga kabaranggayan nga gustong pagadadon sa City Health paduol sa katawhan. Diin sila ang nag-unang mga kliyente o pasyente sa City Health. Gusto nga mo ang mayor na mabati sa tagtatag sa kabarangay nga naa ang gobyerno, naa ang City Health Office. So that is why you are here today. Gani planong tukuran ang duha ka barangay sa Dakbayan ug Super Health Center isip satellite office aron mas mapalapdan pa ang serbisyo alang sa maayong panluwas. Unang matukod ang Super Health Center dito sa Barangay Apil ug posibleng isunod dito sa Upper Rizal. Kung unsa man ang mga serbisyo nga gitanyag sa City Health Center, mausab ang anaa sa Super Health Center nga anaa sa barangay. Pinaagi niini matutukan sa mga doktor ang maayong panlawas sa tanang katawhan sa Oroqueta City ug mahatag ang maayong serbisyo sa pinakasayon. Sa City Health is social services magina. Dili lang man kay papel ang among giasikasi kundi ang health and welfare and wellness sa tagsa-tagsa mga tawo lumulupyo sa inyong barangay. Kay asa man tagig ka makaproduce usa ka lindot maayo na leader sa barangay. Kung dili healthy ang barangay, lubog ang barangay. Iba na sinati na nato COVID before. Unsa kalisod mo na ay magkasakit sa atong barangay. Si Kapitan, si Tano, si BSW, tanan yung kailangan magkinabagay para masulbad ang mga problema kabahin sa panlawas. Samtang gilakbitan usab ni Dr. Guantero ang kabahin sa problema sa dengue nga sa pagkakaron nakatala na sa pinakataas nga gidaghanon unag-una sa kaso sa dengue ang Oroqueta City sa tibok Misamis Occidental. Kiniaron ang mga kapitan ug ang SK chairman ma-aware kung unsaon ang insaktong paglikay sa sakit nga dengue ug dili kinahanglan nga magsalig sa fogging aron mapatay ang lamok kundi ang pagpanghinlo ug labaw sa tanan ang pagyabo sa mga tubig nga posibleng kaitlugan sa lamok nga naa sa tugkaran o sa panimalay. Ang fogging is makatabang siya but it can only kill the adult mosquitoes. Mga dagko ng lamok ang mapatay anak niya. Yes, it can kill. But before na siya nahimong lamok, niagi pa na siya o pupa, larva, and egg. Granted, nagpaging ka sa kalubay. Pero wala na ito ipangyabo ang mga stagnant waters, mga tires, empty bottles. Narito, katong mga itlog, muhimong larva, muhimong pupa. No? So, kailangan ato itong ipangyabo sila. Dili lang kay paging ang atong saligan. So, mag-start with na sa inyo ang community. Nakadaig si Oroqueta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta sa gihimong lakang ni Dr. Guantero kalabot sa pagdala sa mga serbisyo sa City Health Center sa matag barangay aron mahatagan og kasayon ang katawhan nga mo-enjoy sa mga serbisyo para sa maayong panglawas. Kay nakita ni Mayor Acosta nga pinaagi niini mas maligon pa ang maayong panlawas sa katawhan diha sa mga barangay. Tungod kay angayan kining hatagan og dakong pagtagad, diin ang prevention ang unang lantawon kaysa pagpanambal. Base sa datos sa buhatan sa City Mayor o sa City Social Welfare and Development Office kon CSWDO, ang nag-una sa nangayo og tabang mao ang financial assistance tungod kay nagkasakit o na hospital. Ang ikaduha mao ang burial assistance kay adunay namatay kay wala natambali kay walay kwarta. Dinhi nakita nga kinahanglan sa matag barangay nga paligunon ang information campaign kalabot sa mga nagkalain-laing health programs.
Ilabi na karon nga matud pa ni Mayor Acosta nga alarming ang nahitabong pagtaas sa gidaghanon sa kaso sa dengue dinhi sa Dakbayan, nga kinahanglan manghinlo sa matag panimalay ug matag tugkaran aron mapakgang ang pag-itlog sa lamok nga nagdala sa sakit nga dengue. Ang dengue dili babuhay na, dili di COVID, kaya nababuhan ka, wala experience na. Pero ang dengue, naano ni balik-balik ito. Ang information campaign naana sa pero what amaze if we lose lives? One life is too precious for us. Walang hatagan na ito kung dako, mabili, pagdagan, at ako ang establish paglumas. Gani gustong punduhan o ipa-implementar ni Mayor Acosta ang Universal Healthcare System sa Dakbayan para matutukan ang mayong panlawas sa matag o rokitanon.